gaduka minum ko noon. Nindot sige din feeling ka ng di na pakaimnos tong asawa niya. Magbag-o niyo ta. Nindot kayo kay sa una sa sige pa kong inom. Dili kay ko hinatugon. Di ko magduka kung maglingkod. Pero karon, grabing duka ah. Pagka ninduta, mao nagingon. Di nagi ko minom. Magbag-o niyo ko sa kong kagalingon. Ipadayon ko ni para nga mutambo ko unya mo tubo sa ko. Kailan nam kay bisyo. Pahala na to. Kamay ko nga. Yawar pa. Musta naman tong wala po nga kung ginaani mo. Ikaw katuray hinungdan ba nga pila na ka simbana wa koy uli sa mua. Kay di nagi gusto ang akong asawa nga mo inom po. Pero ato'y gayon na. Tungod sa kong kahidlaw. Gitotoy na ko. Forte pa kahubugan ako. Di ba ka mahubog day nga. Wa imo di gamit ito kung ginada straw day. Gamit ako ay susundan ka nga. Pag kay bawas mo asawa nga natagak. Awa na di ko muli dito sa mga muna ako diri nga karon nagbagpo naman ko di na ug di na di ko minom. Bahala na mo mag-inom mo. Kato pa di na kami kikauban na mo mag-inom day di kami sagol-sagol mo inom di ay Siyempre naman. Sarap ka na ba magbag-o mo nga mo inom pa. Ang ayan bago di magputi ni Luta ba ginagkalipay ginatubay ng inom baya. Sas nimo para nimo. Kay ngayon sa simong itsura mo ragtakob sa klapo. Ako kay nagbag-o naman ko. Ikaw god. Nindot kay baya, una-una ah. Kung dili na ka mo inom, o magpungko ka, magduka ka. Mana ka. Nindot kayo. O, di ba? Magsikag yun, duka-duka ka na. High blood room ka na. Ay, sas to. O, pag high blood mo, ngayon sila magkapatambok ko na. Basta kaya ko, di nagi ko. Besin pag napakailim nun da. Besin pag napakaikwarta, sugong ko na mo. Dili, o dili nagi ko. Surin lang kayo. Ha? May gom ka ta. Amigo ta, pero ay, narani mo ko. Mga magkain mong desisyon nga di nagkaminom. Kana mo saktong amigo. Patay. Guula din ako eh. Sukad-sukad nga ako ang gikasaban akong bana nga hintotoy siya kulapo. Wan adyon muli sa amo ah. Natay baning dako eh. Wan na ko katilaw siya algo kapiting dako ah. Karon, ako to siya tuon sa payag kay nang luod man to siya wan ana ko paimna. Akong gidalhan og kwarta 5,000 ni. Karon, ako na siyang sugtan. Karong panahon na sugtan na nako siya nga mag-inom. Pero, ako siya inon, mag-inom ka. Nga kita rang duha. Way labot imong makumpare ug imong amigo diha. Kini 5,000 akong gida. Ihurot ko ni kanang palit og ilimnon, mag-inom min duha para inig kahubog na mo. Motoro ya ha. Matirahan ko. Sus, ako tatanong kung manabi kay nang luod ba to lain na dinig dagway akong bana mang luod ay no. Ning samot og kabati. Mo pa yung bati na daan, luod pa. Ning samot din kabati pero love kay na akong bana. Adtuon to nako kay nanaw ko bang inom. Ako to pa imnon maayo patutuyon to nako maayo og kulapo red horse isagol ako para maturinggol yung utok. Adtuon ako. Ay, pinta gyud kay ni patuo ka nako. Kaya ko berte na gina ko pagka dako ang kausaban ng panahon na. Hindi sa niya. Tanawa di. Nga mo gaway nga akong paminaw sa kalawasan. Ako bay. Awa na masudlig ilim nun. Ako bay. Niari gyud ko nimo kay lami ba kay taga-inom kita pod. Sa Apas na lagi ka diri nga di nam tagi ko gusto nga magkakita nimo oy. Samtang kalugay ko sa iluan nagkulang. Kanang akong gibuhat lab para ram guna sa imuhang kaugalingon nga dili ka maayo adik anang inom ba para ang imuhang tinaay dili maluto. Unsa gutong Klaro kayo ang imong giapas ang akong alho. Kaya gimingaw kay perti ng dugayang wa koy uli-uli to ah. Katagaan jud ka lab, pero karon panahon na lab, ang akong giari lab. Wala na. Di na ko minom. Di na sa kumo. Buwan, wa na kapuslanan. Hindi ka mo inom nga nagdanay nung kong kwarta 5,000 ni o sa buha imong amigo. Pagpalit dito og ilimnon. Isagol kulapo red horse. Emperador og tanduay kay katutuyon ti kag maayo sa mga ilimnon kay humani mo tutoy. Kano bay? Ako na po ito iye. Karon ba di ay? Isugo sa ginom ka nga. Sa magkusugo nga di na ta mainom kinasing-kasing na ang ako ang pagbalibad na dili na gyud ko minom bisin pag-usa na lang kato di na gani ko tan-aw kung sa klase sa ilimnon. Di mo na nagkusugoon. di nanuka ko nang giagda na kagaw. Paimnon ka. O kare mo paim na. Mo ni Salud Ang ka. ako atang plano nga paimnon ti kag balik nga kita-kita rang duha. Ato tani itagay ni 5,000 nga kita rang duha pero kay naman imong amigo
atong apilon imong amigo kitang tulo may mag-inom. Kana ba yan? Kapalitan ko. Pag-single naman na inom, kaya ko, di nagi ko. Walay kapuslanan. Impiya rin ko, inyo sa kong hagdon. Unsa naman tao Dili kay? na jude ka. Giyaga na ka oh. Bahala lang. Unsa? Ug dili Panahon na kayo na oh. mo jud. Ug dili naman jud kanila ka di mo inom. Taong kay. Ana lang ni kwarta. Kana! Wala rin!